蓝牙已断开。Oo, may mic ko. Utang istorya ka mo. Yung mga istorya mo. Promote mo. I-promote daw ang kuan. Dali lang, dali. I-promote ang wason. Yeah. Sa mga na kuan na inyong na kita diri unsay mga natuklasan. Sa una ang wason pertining sura sa una bagnot ka aw kanang kuan kay guba kay sa kanang giguba sa balod karon pertinang ninduta makita nato ang kanindot sa iyahang sa palibot sa buntod nya anay giatiman na sa gobyerno na anay gibutang og sihol unya sinso na ang ilang panginabuhi diri ani ami karon sa kuan sa simbahan sa kaning Christian oh laming gipadayon diri nindot kaayo ang ilang pag-atiman sa amoa nya dako kay ilahang kuan maila jud nga ning lambo ang ilahang mga panaghiusa.